pa kami adto ubanan mo ako sukat pa kami adto iatiman mo ako bisan pa sa kalagman bisan pa sa kalisdanan luwas mo ako ang pagkamaayo mo Jesus maunon mong nagaliw sa pagtuko sukat pa kani ato umanan mo ako sukat pa kani ato iatiman mo ako bisan pa sa kalagman bisan pa sa kalisdanan iluwas mo ako ang pagkamaayo mo Jesus maunon sa tanang panahon dayang gugma mo kanunay gyumano hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo o Jesus dawata ang mga halad ko sa tanang panahon kayang gumamo kanunay gyumauno hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo o Jesus dawata ang mga halad ko kaluoy mo'y way kinutuban itukan mo ibuok kinabuhi ko ikan sa kong pagbaon handog sa pagpahulay awiton ko ang pagkamaayo mo kaloy mo'y way kinutuban kikoptan mo ibuok kinabuhi ko ikan sa kong pagbaon hantod sa pagpahulay awiton ko ang pagkamaayo mo kanunay kang maayo ka nako hangtod ako
sa kangit nagauban masuod kaysa sa tanan kay ikaw ang amahan ako'y mong pinangga nabuhi ko sa pagkamaayo mo nunay kang matinud-ano nunay kang maayo ka nako hindot ako may gininhawa awiton ko ang pagkamaayo mo nunay kang matinud-ano kanunay kang maayo ka nako hangtod ako may gininhawa awiton ko ang pagkamaayo mo ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako gihalad ko kinabuhi ko tanang ana ako ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako kanunay kang matinud-an kanunay kang maayo ka nako hindot ako may gininhawa awiton ko ang pagkamaayo mo awiton ko ang pagkamaayo mo Amahan na mo nga Dios nga magkagahong Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta Dios nga mo'y napahimungsog nagpakatao sa mga tao niya kami o Dios nagpasalamat kani sa walay hunong nimong pagatiman sa walay hunong nimong pag-amuma sa imong mga katao padayon mo kaming gidasig gilugon o gitudluan gigiyahan sa angay namong buhaton sa angay namong isulti padayon ka o Dios nga nagpakaton ka na padayon mo kaming gitabangan o gigiyahan padayon mo kaming giatiman walay nakulang ka na mo amahan salamat o Dios sa imuhang walay hunong nga pagpanguna ka na mo gihatagan mo kami kadaugan gihatagan mo kami kalampusan imo kami gipandayan giproteksyonan nagmalampuson kami sa imuha tungod sa imong pagkatiman ka namo salamat o Dios sa walay hunong nimong pagpangga ka sa imong paghigugma ka namo salamat o Dios nga padayon mo kaming gitudlohan padayon mo kaming gigiyahan padayon mo kaming tagaan og higayon sa pagpaduol kanimo sa pagsangpit kanimo sa pagpangayo kanimo ug wala gayud mapakyas ang tanan nimo mga katawhan nga misampit midangop nga mapaubsanon sa imong ngalan salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamo sa tanan nga mga kasimbahanan sa tanan nga mga katawhan nga mosimba mo halad mo yukbo diha kanimo salamat o Dios amo kang daygon pasalamatan sa mga pulog mga mensahe nga imo kanunay gipahinumdom kanamo sa pangalan ni Jesus amen o amen dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanato happy Sunday o morning sa tanan. Mayong buntag, mayong pagkiguban. Happy Sunday. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kadaugan o sa panalangin sa atong buhay nga Dios. Bisayo ko og live mga kaigsonan
tungod kay dunay mensahe ang Dios nga ihang ipaabot sa ako ang pagkatulog. Diha sa ako ang pagkatulog nakigsulti ang atong Ginoo. Pinaagi sa usa ka damgo nga kinahanglan nga ato aning tinguhaon kanunay sa tanang panahon ang iyang presensya. Mao ning ato karon nga panag-uban sa usa ka takna. Ato ang hisgutan ang mga pamaagi nga gibilin sa Dios diha sa balaang kasulatan, mahitungod kung unsaon pagpuyo diha sa presensya sa Dios. Lahi ang bation sa usa ka tawo nga mingpuyo gyud diha sa presensya sa Dios kaysa usa ka tawo nga mobisita ra diha sa presensya sa Ginoo. Nagdamgo ko kagabi nya naghisgot ang Ginoo sa pagdasig paglig-on kanato kung unsaon pagpuyo diha sa presensya sa Dios. Ako nagtuo nga sa imo usab nga pagkatulog dunay mga panahon nga makigsulti ang Dios. Dunay mga panahon nga makigtabi ang Dios bisan sa atong pagkatulog. Tungod kay ang ato ang espiritu, ang atong kalag, doon na may relasyon sa balang espiritu. Ang ato ang lawas ng pahulay, pero ang ato ang espiritu kalag pwedeng pakig-istoryahan, pwedeng pahinumduman pinaagi sa balang espiritu. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, atong hisgutan ang presensya sa Ginoo. Ang presensya sa Dios naghisgot og nagpakita na nga naa siya sa tanang panahon. Kumbaga kung naa nato ang presensya sa Dios mga kaigsunan, mabati nato ang presensya sa Dios. Bisan asa ta, kanunay tang malipayon, kanunay tang malinawon, kanunay tang madaugon, ug mabati nato kanunay ang kalinaw ug katagbawan. Kanang wala na kay laing pangitaon pa, wala na kay laing pangandoyon pa ang pagpabilin diha sa presensya sa Dios. Si David mga kaigsuonan, doon na siya mga mensahe nga nagpakita nga nagsugilon kung unsa ang bation sa usa ka tawo nga nagpabilin diha sa presensya sa Dios. Kanunay nga gipahinumdum sa Dios sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi kung unsa gayud ang bation sa tawo nga naa niya ang presensya sa Dios. Mabati niya ang pag-uban, ang pagpanalipod sa atong buhi nga Dios. Si David maingon siya diha sa Salmo 16:11, kitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag kanakog kalipay ug nagdala kanakog tumang katagbawan. Kung imong tun-an ang kinabuhi ni David, gikan sa iyang pagpanarbaho samtang naapa sa iyang Pinoy-anan. Kay si David mga kaigsuonan, samtang nagtubo siya, doon na siya'y trabaho, doon na siya'y gitrabaho. Usa sa mga trabaho ni David ang pagpantay o pag-atiman, pagpakaon sa mga hayupan. Sa atong panahon, bakiro si David. Lahi ang gipakita ni David or atong makita ni David tungod kay si David samtang magbantay sa iyang mga bakiro, magdaig sa Ginoo. Kanunay siyang magdalag alpa. Iyang awitan ang Dios samtang magbantay siya sa mga karnero. Wala say oras, walay panahon nga iyang giusikan. Kanunay niya ang giawitan ang iyang Dios. Tungod kay nabati ni David nga dunay kalahian nga bation sa tao nga magpabilin diha sa presensya sa Dios or magpuyo diha sa presensya sa Dios kaysa tao nga mobisita lamang sa presensya sa Dios. Ang pagbisita sa presensya sa Dios mga kaigsuonan
Kini mahitabo lamang sa mga dagkong mga tigom. Mao ni gipakita sa Ginoo, mao ni gipahinumdom sa Ginoo sa ato karong panag-uban. Makabantay mo nga kung dunay mga dagkong mga gadiring panagtakpok sa mga magtotoo, ma-feel yun nimo ang presensya sa Dios. Ang gahom sa mensahe sa Dios mabati yun nimo. Madasig ka, kumbaga mahigmata ka, makahinumdum ka nga doon na di ay Dios nga nag-atiman ka nimo. Gani dili nimo malikayan nga makahilak yun ka sa panahon nga mabati nimo ang presensya sa Dios. Lamang tungod kay bisita lang ka, ni bisita lang ka, wala gyud nimo puy-i ang presensya sa Dios. Wa gyud ka magkinabuhi diha sa kauban nimo ang Dios. Ang mahitabo mabati nimo ang presensya sa Dios diha lang nga oras, diha lang nga time, diha lang nga dapit. Pero kung humana ang panagtapok, musod dayon ang mga problema, musod dayon ang mga kabugaton, mubati dayon kag kaluya, mubati dayon ka og kanang kaguol, kabalaka. Kay dili na usab nimo mabati ang presensya sa Dios. Kay bisita ramang ka sa presensya sa Dios. Kumbaga, bisitor lamang ka. Siguro sa imuhang kinabuhi, daghang mga panahon nga imo ning nasinatian sa imong pagkakristohanon nga mihila ka sa presensya sa Dios. Kung dunay mga dagkong mga panagtigom like convention, family camp, kay diha sa family camp naagyon ang mga pagdaig, sa mga dagkong selebrasyon muhila ka sa pagkamaayos Ginoo. Unya maayo ang imong kasing-kasing. Munay giingon nga nakalingkawas ka. Ang uban mo ingon sad nga naibtan gyud ko sa problema, naibtan gyud ko sa tunok. Pero diha lang nga dapit. Kay bisitor lamang ka. So dili na inana ang gipakita sa Ginoo nga maunay ato ang kahimtang sa atong pagkakristohanon nga bisitor lamang ta sa presensya sa Dios. Si David mga kaigsuonan nga naghisgot sa presensya sa Dios. Lahi ang iyang gipakita og atong makita sa kinabuhi ni David. Kay bisan asa siya mga kaigsuonan, nabati niya ang presensya sa Dios. Mao bitaw nang bisan asa si David, makita nato nga makadaig siya sa Dios. Tanawa ra gud ang Salmo 23 gikan sa 1 hangtod sa 6. Diha sa bersikulo 5, iyang gipakita nga gilibutan siya sa mga dagkong mga kaaway. Nganong mga dagkong mga kaaway kay gingharian ang mga naglibot ni David aron pagpukan kaniya. Dagko kayong mga kaaway, but ipasabot dili niya kaya kung wala ang Dios. Pero ingon siya mga kaigsuonan diha sa Salmo. Pwede ra gyud nga imo nang basahon diha sa Salmo mga kaigsuonan 23. Diretso lang ta sa 5 mga igsuon. Ingon siya dinhi, giandaman mo akong pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo glana ang akong ulo o gipaawas mo ang akong kopa. Gaatubang si David og mga kaaway. Sa kilid na ay mga dagkong mga kaaway. Sa pikas kilid dunay mga dagkong mga kaaway. Kung motalikod si David, naapoy mga dagkong kaaway. Pero bisan sa kadaghang kaaway ni David, wala niya makita ang kabalaka, kahadlok, kaluya, kaguol. Dili niya makita. Ang iyang nabati mga kaigsuonan, ang tumang kalipay, ang tumang katagbawan. Kay nabati ni David ang presensya sa Dios. Usa ka nindot nga kahimtang sa Kristohanon, kanang naakas kalisdanan, kanang taliwala sa mga pagsulay, nabati gyapon nimo ang presensya sa Dios. Maghisgot ta sa kaaway sa Kristohanon
dili ng mga tao sa atong panahon, kundili ang espiritu nga naa sa mga tao. Ang gipakita sa Biblia, espiritu nga misupil sa Dios. Ang espiritu nga misupil sa Dios mao kanang mga espiritu nga naa sa tao nga nagpabugat sa imong pagkakristohanon. Mga espiritu nga buot mupukan, mupaluya. Mga espiritu nga hadlukon ka. Kung imo silang tan-awon og tutukan, maluya gyud ka. Labaw na kung imo silang paminaon, maluya gyud ka. Pero si David, wala siya gipahimugso, gipagkatao aron paghatag og panahon ngadto sa iya mga kaaway. Aron paminaw niya ang iya mga kaaway. Dili nimo makit-an sa kinabuhi ni David. Gani miingon siya sa Salmo 1:1, bulahan ang tao nga dili mamati sa tambag sa mga dautan. Ni makig-abin sa mga taong wala mo ila sa Dios. Ni musunod sa gibuhat sa mga taong mga makasasala. Buti pasabot ang tao nga walay panahon sa pagpamati, sa pagtan-aw, sa mga kaluyahon, sa mga kabugaton, sa mga problema, sa mga kaaway, dili gayon mo batig kabalaka o kanunay atimanon sa Dios. Ingon si David, gitagaan mo akong pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. O gidihugan mo glana ang akong ulo o gipaawas mo ang akong kupa. Napuno si David sa kalipay, sa kadasig, sa pagpadayon niya sa pagdaig sa Dios. At tumagan si ang mga kaaway. Usa ka na kamilagro mga kaigsunan nga gusto sa Ginoo nga ato ang masinatian sa tanang panahon. Kay nakita sa Dios ang kahimtang sa kinabuhi sa iya mga katawhan ni ining atong kapanahonan karon. Grabe na kalisod ang pagdumala, pagmanage. Daghang mga Kristohano nagtuo pero igo na lang sa pulong pagtuo. Wala na'y seryoso nga pagsalig. Wala na'y seryoso nga paghatag og panahon ni pagbasas bala ang kasulatan. Daghang mga Kristohanon nga mubasa lamang sa Biblia kung doon na po'y mubasa. Kumbaga magpatakod lang siya para makabasa siya. Pero dili inana ang kahimtang sa tao nga nagtuo gyud og Ginoo. Ang tao nga tinud-anay nga nagtuo Ginoo mihatag yung panahon sa Biblia. Kung mihatag kag panahon para mabuhi ang imong lawas sa bisan unsang pagkaon nga naa nimo kini nga gihatag sa Ginoo, hatagi usab og higayon og panahon ang imong kaugalingong kalag pagkaon sa pulong sa Dios, pagpamati. Usa ka simple ug gaan kaayo nga mabuhat unta sa tao, pero daghan kaayong gihimo ang yawa aron babagan ang tao. Usa sa mga makababag sa tao kini social media. Kay kaniadto walay social media, tabi-tabi raman dito, tabi diri, maoray na'y nakausik sa tao o nakapahilayo sa presensya sa Dios. Atorong hisgutan mga kaigsuonan kung unsaon pagpabilin diha sa presensya sa Dios. Ug timan ini siya. Ug sa imuhang pagtipig niini, paningkamuti nga imo ning makit-an sa imong kaugalingon kining mga pamaagi nga gihatag sa Dios sa ato karong panag-uban. 100% mga kaigsuonan, I'm sure nga kining maong mensahe dako kayo ni nga makatabang sa imong pagkakristohano. Ayaw kalimot, dunay duha ka klaseng Kristohano. Ang usa malangit, ang usa paimperno. Og naa nato ang katungod sa pagdumala sa atong kaugalingon, gitagaan tag katungod sa pagpili kung asa ta sa duha ka klaseng Kristohan. Dunay Kristohanon nga mainampuon kayo, seryoso nga muhatag og panahon ni makigsulti sa Dios, pinagis bala ang kasulatan. Pero doon na po'y Kristohanon nga way panahon.
Mas doon na pa say panahon sa cellphone. Mas naa pa say panahon mga kaigsunan sa pakigtabi sa mga pulong mo resulta ra kaguol or mo resulta ra mga kaigsunan nga kabugaton. Pero kung makigtabi ka sa Dios, makigsulti ka sa Dios, pinaagi sa pagbasa sa Biblia o pinaagi sa pagdaig nimo sa Dios, hinumdumi bisan asa ka, pwede nimo ning buhaton. Bisan maguna ka pila ka minutes, mo tan-aw kasi mong cellphone, Biblia mo'y pangitaa. Ayaw usiki ang imong panahon sa mga butang nga muhatag lag kabugaton. Hinuon, ihatag nato ang atong panahon sa mga mensahe sa Dios nga sa atong pagpangalagad kini kanunay mulikon. Mudasig, usa sa mga pamaagi mga kaigsunan aron mabati nato kanunay ang presensya sa Dios, ang paghatag yung panahon. Nahatag ba nato ang panahon? Sa tanang panahon nahatag ba nato kini sa Dios? Pwede ba nga ang tanang panahon mahatag nato sa Dios? Yes, pwede. Si Apostol Pablo miingon nga, bisag unsay inyong buhaton, bisag unsay inyong kanon, bisag unsay inyong imnon, buhata kini sa pagpasidungog sa Dios. Ibutang sa atong naunang kasing-kasing, diha kanunay sa pagbuhat, paggamit sa tanan nga niya nato, mapakusog, matalento, mapahiyas, mapatrabaho. Ibutang nato sa atong naunang kasing-kasing nga doon na tayo pakigsulti sa Dios before ta mo tikang, before ta mo himuglakang, or before ta mo sugod sa mga bulhaton. Pakigsulti ang Dios. Lord, thank you sa imong pag-uban ako, sa imong paghatag niini para ako kang daygon. Nagbuhat ko niini para ako kang daygon, alagaran. Bisan asa ka. Like David, nagbantay siyag mga karnelo, nagatiman siyag mga hayupan, apan doon na siya'y panahon sa Dios. Ang iyang unahuna, ang iyang kasing-kasing, nangita kanunay sa presensya sa Dios. Ato kunong tan-awon mga kaigsonan, ang mga mensahe sa Dios diha sa balaang kasulatan. Unsa ba ang mga mensahe sa Dios nga atong makaplagan diha sa balaang kasulatan nga iyang gibilin aron atong makatunan ang mga pamaagi aron mabati nato ang presensya sa Dios. Arita sa alagad sa Dios nga si propeta Isaias 26 hangtod sa 1 hangtod sa 4. Ingon siya dinhi, moabot ang adlaw diin ang katawhan mo awit diining awita dito sa nasod sa Joda. Ligon ang atong syudad, ang Dios mismo maoy manalipod sa mga kuta niini. Ablihin ninyo ang mga ganghaan aron makasuod ang matarong nga nasod, nasod nga matinud-anon sa Ginoo. Hatagan mo og Ginoo og hingpit nga kalinaw kadtong kanunay nga naglaom kanimo og misalig kanimo. Saligi kanunay ang Ginoo kay siya mao ang batong dalangpanan nga magpabilin hangtod sa hangtod. Dinhi gipakita mga kaigsunan nga naas atong kasing-kasing, naas atong nahuna ang tinubdan aron mabati nato kanunay ang presensya sa Dios. Nga kinahanglan kining maong pulong makit-an gyud nato sa atong kasing-kasing. Kining pulong pagsalig. Nagsalig ba ka sa Dios or nagsalig ka sa imong mga nakatunan? Hinumduman nato mga kaigsunan ang atong nakatunan gikan sa Dios. Kana kung gikan gyud sa Dios. Kay daghan mang mga or doon na may mga lain-lain nga mga gigikanan ang nakatunan sa tao.
Dunay mga tao nga nakakaton gikan siyang mga barkada ug ang iyang mga barkada gikan sa kalibutan, mo nang dunay mga Kristohanon nga mura gyapon kalibutanon kay nakakaton siya sa mga kinaiya o kahimtang gikan sa mga taong kalibutanon. Pero ang tao nga naa sa Ginoo, nga nagtuog nag-alagad sa Ginoo, nakakaton siya sa mga alagad sa Ginoo nga kanunay nagamping og nagtipig sa mga mensahe og nagkinabuhi sa Dios. Nakakaton siya kanunay sa pamaagi sa Ginoo. Ang tao nga nakakaton sa pamaagi sa Dios og nisalig niini, tagaan kanunay sa Dios og kadaugan. Kanunay moabot kaniya ang tabang sa Dios, ang paglig-on sa Dios, ang pagtabang sa Dios, ang paggiya sa Ginoo, og magpabilin kaniya ang kalipay, og kanunay niyang masinatian ang katagbawan. Kanindot mga kaigsuonan nga magpuyo ta nga naay katagbawan, wala na tay pangintaon o pangadoyon kundili ang presensya sa Dios lamang. Kay sa tao mga kaigsuonan nga kaniadto preteng lisura o niya karon giat murabi taw gitagbo na, pero naagyapon say gipangandoy, naagyapon say gipangita, hawang gyapon ang iyang gibati. O niya daghang mga tao mga kaigsuonan nga mura bitaw ang sira nila ang ilahang gitinguha kanang daw ni bati sila kulang ang ilahang yunahuna, nagtuo sila nga trabaho, kwarta ra gyud ang makahatag og solusyon ni ini, kwarta ra gyud ang kulang ni ini. No, daghang mga tao nga kwartahan nang hidubra ang kwarta, pero wa gyapon ang kalinaw, wa gyapoy kalipay, wa gyapoy katagbawan, kanunay dunay gipangita. Pero ang tao nga naa kanunay sa presensya sa Dios, nibati siya tumang kalipay, nibati siya tumang katagbawan. Mauna si David. Og imong nakit-an mga igsoon o atong makita na sa kinabuhi ni David, miuswag si David diha sa pagpangalagad sa Dios. Gikan sa magbalantay sa karnero, nahimo siyang tig-atiman sa palasyo sa gingharian sa ilang hari. Kumbaga, sa atong panahon, gikan sa pinakaubos nga trabaho, tigbalantay o bakiro, tig-atiman, tigbalantay og mga karnero, tig-atiman og mga hayupan. Usa sa kataong bakiro mga kaigsuonan, gidala siya sa Pinoy-anan, kumbaga sa atong presidente, pangulo sa ilang nasod. Unya kanunay siyang gitagaag kadaugan. Nganuman tungod kay nabati niya kanunay ang presensya sa Dios. Kabalo ba mo unsay gipakita sa Ginoo sa kinabuhi ni David nga akong nakita? Nangalisang ang mga Israelita ni Goliath, pero si David nga nakabati kanunay sa presensya sa Dios, wala gyud siya malisang, ni wala gyud siya mahadlok. Inana kaisog atubangan sa mga kaaway ang tao nga naa sa presensya sa Dios, nagpabilin diha sa presensya sa Dios. Ayaw tuguti nga bisitor lamang ka sa presensya sa Dios, kay kun bisitor lamang ka sa presensya sa Dios, malinawon ra kag madomingo, malipayon ra ka kung makabatik mensahe, malig-on ra ka kung dunay mudasig ug mulig-on kanimo. Pero kung ang tao nga naa sa presensya sa Dios, bisag way muwalin niya, bisag way mudasig niya, ang iyang kadasig gikan sa Dios. Like David, walay tao nga mikurog, walay tao nga wala malisang sa kinabuhi ni Goliath, gawas lamang ni David. Nganong inana ang kinabuhi o kinaiya ni David? Tungod kay naa kanunay siya sa presensya sa Dios. Usa sa mga pamaagi bantay kung unsaon pagpabilin, pagpuyo diha sa presensya sa Dios, kanang magpatudlo ka sa Dios. Muna niingon si David, gitultulan mo ako
gitudluan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Unsa man ang dalan paingon sa kinabuhi sa tong panahon karon, kinsa man ug unsa man ang dalan si Jesus sa atong panahon karon, ang pulong sa Dios. Dapat sa atong pagkakristohanon ba, excited ka nga makakaton sa mga pulong nga nasa Biblia. Kung kristohanon ka, ibutang gud sa imong una, ibutang sa imong kasing-kasing ang pagpangita kanunay sa Dios. Panganduya kanunay og paningkamuti nga aduna kay kadasig sa pagkat-on sa pulong sa Dios. Kabantay mo, ibin sa panahon ni Jesus, iyang gitagaan og paglaom ang iyang mga tinun-an. Sa katapusang kapitulo sa Mateo 28 o katapusang bersikulo sa kapitulo, mao ang bersikulo 20. Mateo 28 bersikulo 20. Unsa may gipakita ni Jesus nga gusto sa Ginoo nga atong mahinumduman sa atong pagpuyo sa kalibutan ni ining kapanahonan. Ingon si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an, og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo, og hinumdumi ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan, hangtod sa kintatumyang panahon. Nakahinumdum ba ta na? Damortang magpatudlo, og damor nga dunay magtudlo nato, mabati nato ang presensya sa Dios. Mabati nato ang presensya sa Dios, mga kaigsuonan, bisag asa ta. Kanus aman ta magpatudlo, kanarang naay mo tudlo nato, kanang naay muwali nato, kanang naay musangyaw nato, mga kaigsuonan, buot ipasabot matag Domingo rapod nato, mga kaigsuonan, mabati ang presensya sa Dios. Mga igsuon, ang patudlo, mga kaigsuonan, mahimo nato na sa tanang panahon. Mahimo nato na sa tanang higayon, mga kaigsuonan kus Ginoo. Kanang giwalihan ka, labi na kung giklasihan ka, maunay huna-una samtang nagtrabaho ka, nagmemorize kas mga mensahe sa Dios. Kung Kristohanon gyud ka, nga nangita og nangandoy sa presensya sa Dios, nagtinguha nga mga lagad sa Dios in 100%, samtang nagguna ka, samtang naglaba ka, samtang nanghugas ka, pag-memorize. Wala pon magpasabot ang giingon sa Biblia, wala pon magpasabot, mga kaigsuonan, kung magmemorize ka sa pulong sa Dios, mabungol ka. Siguro kamo preharasad nako ug ako prehan ninyo nga kung mag-memorize makadungog rapod. Dili rapod siguro nga mag-memorize unya musampit ang bana, musampit ang asawa, magkapaos na lang wa pagyapon ka kadungog kay nag-memorize. Dili man na si mao. Ayaw pakasad ang imong kaugalingon sa pagtuo nga di nakakadungog kung mag-memorize ka. Damor bitaw nimong hunaon ang mensahe sa Dios. Tima nini. Damor nimong hunaon ang mensahe sa Dios. Damor kang ligonon. Damor kang tagbawon sa Dios. Hunauna ang mensahe sa Dios. Diha sa mga mensahe sa Dios, naa diha ang iyang mga saad nga may mulig-on kanato nining katapusang mga adlaw samtang nagpaabot kita sa pagbalik ni Jesus. Pero kung maghuna-una ka nga, gisulayan ka, gisingkahan ka, wala ka respetuhi, maluyag yun ka. Ayaw na tutuki. Tutuki nga ikaw pinili sa Dios. Tutuki nga ikaw alagad sa Dios. Tutuki nga ikaw kiatiman sa Dios. Ang igsuon, kabalo ba mo? Nganong si David dagko kayog mga kaaway, wa gyapon siya maluya? Wa siya mahadlok? Kabalo gyud ko nga motuog gyud mo ani. Kay ang istorya sa kinabuhi ni David, wa gyud mo absin sa Biblia. Wala ipadaplin. Kanunay nang gibalik-balik ibin sa Bag-ong Testamento. Ngano man, kay gusto sa Ginoo nga bisan sa atong panahon karon,
makit-an nimo ang pamaagis Ginoo. Kung unsaon pagpuyo o pagpabilin sa presensya sa Dios. Ayaw tuguti nga bisitor lang ka sa presensya sa Dios. Hinuon paningkamuti nga bisita ka, paningkamuti nga puy-an nimo ang presensya sa Dios. Buti pasabot bisan asa ka nga dapit. Bisan unsa ang kahimtang nimo. Giaway man ka sa imong bana, sa imong asawa, kay ang imong bana wala pa sa Ginoo, kay ang mangaway ra gyud nga asawa og bana mga kaigsunan katumag yung wala pa sa Ginoo. Ya kinsa man ang mulig-on katong imong bana nga wala sa Ginoo, katong imong asawa nga wala sa Ginoo, maupay mulig-on nimo. Baliktad na noon na nga ikaw Kristohanon, ikaw pay naluya. Mas lig-on na inoon tong mga tao, lig-on noon sila sa ilang bisyo nga mo'y mudala nila sa kalaglagan. Ikaw noon nga naakas pagpangalagad sa Dios, wala noon ka malig-on. Grabe na kabaliktad. Mga igsoon, inani ni siya. Paningkamuti kanuday ang pagtipig sa mga mensahe sa Dios. Like David, Salmo 119 versikulo 11, si David mingon siya, gitipigan ko ang imong mga balaod sa akong kasing-kasing, mahinungdan nga wala na ko makasala. Kanus aman makasala ang tao sa dihang maghari ng kaluyahon. Maghari na gani ng kaluyahon mga kaigsunan ko sa Ginoo. Mulayo na siya sa kadasig, mulayo na siya sa kainit sa pagbasag Biblia, ug ang tao nga wala nay panahon ni pagtipig sa Biblia, kinsa may naman nalipod niya. Hinumdumi ang pulong sa Dios, ang mensahe sa Dios, number 1 nga taming. Dad-a kanunay ang mga mensahe sa Dios, ang pulong sa Dios, ingon nga espada. Amen? Amen? Mga igsoon, ayaw tuguti nga mabati lang nimo ang presensya sa Dios diha sa inyong simbahan lamang. How about diha sa imong Pinoy-anan, dili na nimo mabati ang presensya sa Dios? How about sa tanan nga naay mga challenge sa imong pagpangalagad? Nag-atubang kag mga dagkong mga problema, nag-atubang kag mga dagko nga mga pagluya or mga pagsulay. Mubati na kag kaluya? Yes, mubati kag kaluya kung wala ka magpabilin sa presensya sa Dios. Pero kung magpabilin ka diha sa presensya sa Dios, dili kay bisitor lang ka sa imong pagkakristohanon, di ka maluya. Mabugatan ka, pero tinman pag moduol ka sa atong Ginoo, kuhaon ang kabugaton. Muna niingon si Jesus diha sa Mateo 11:28, duol kamo kanunay, kanako kamong gibugatagi kapuya, kay papahulayon ko kamo. Usa sa mga pamaagi aron magpabilin ka sa presensya sa Dios, magpatudlo ka. Magpatudlo ka. Dihas pagpatudlo mga kaigsunan, ayaw wad-a ang pagdaig, ayaw wad-a mga kaigsunan ang pagsalig. Diha sa imong nakatunan, saligi kanunay aron mulig-on ang imong pagsalig sa Dios. Ayaw hatagi ang imong kaugalingon sa pagpaminaw sa mga kalibutanong pulong. Si David mga kaigsunan diha sa 27, diha sa versikulo 8, ingon siya, sa dihang miingon ka, simbaha ako, mitubag ako kanimo, ikaw ang akong gisimba o Ginoo. Pangutana ta, moingon ang Ginoo sa imong kinabuhi, simbaha ko? Lord, unya na lang Lord, oy, kay busy pa ko ron, napa ko'y giapas. Masa may imong giapas? Mga butang? Nga mo'y muhatag ra nimo kabugaton? Trabaho nga mauray mo palayo nimo sa presensya sa Dios? Tanawa gud si David, sa dihang mo ingon ang Ginoo, simbaha ko. Sa dihang mo ingon ka, simbaha ko, mitubag ako kanimo, ikaw ang akong gisimba o Ginoo.
Hallelujah. Hallelujah. Laygon ang Dios mga kaigsuonan ini mong mensahe. Daghang mga tao mga kaigsuonan kulang na ang ilang kadasig sa pagsimba, dili lang sa pagsulay kundi sa daghang panalangin. Daghan nga mga tao nga mo wala na kadasig sa pagsimba. Naana ang kadasig sa pag-atiman sa panalangin. Nganong gipanalanginan ta? Ang rason aron makapanalangin po ka labi na sa trabaho nga para sa Ginoo. Kay damor kang mo panalangin, nimo abag, mutabang sa mga buluhaton sa paghimaya sa Dios. Damor ka nga atimanon sa Dios. Maubitaw na niingon si Apostol Pablo, nganong gihatagaan mo kinabuhing mga dagayaon aron wala mo'y pugong-pugong sa pag-abag sa mga buluhaton para sa atong Dios nga gilagaran. Sa ato ang karon nga pagpangalagad, nag-ato bantag daghang mga kaaway, kaluyahon, mga pagsulay, kalisod, mga butang sa kalibutan, usas mga kaaway gyud sa daw kining mga kana bitawng mga naa social media, naa sa imong cellphone, makapalingaw kuno kanimo pagpalabay og oras panahon apan wala kay makuha nga kadasig aron maghari nimo ang pagsalig. Ayaw tuguti ha nga bisitor lamang ka sa presensya sa Dios. Dapat gipuy-an nimo ang presensya sa Dios. Buti pasabot bisag asa ta mabati nato ang presensya sa Dios. Like David, kabalo ang Dios mga kaigsuonan na akaros panginhanglanon, na akaros mga problema, na akaros kawaladon, na akaros kabugaton, na akaroy pangapagsulay, pero hinumdumi kana temporaryo lamang. Bot ipasabot anytime pwede na nimong biyaan. Ayaw tuguti nga imo nang dala-dalaon sa imong pagkakristohanon. Ayaw tuguti mga kaigsuonan nga nagpuyo ka nga kristohanon, problemado. Sa giingon ni Pablo, pagkalipay kamo diha sa Ginoo, usbon ko pagkalipay kamo. Ikaw og ako di gyud ka malipayon mga kaigsuonan win 100% kung sa atong pagpangalagad gisipitan lang nato ang mga problema. Ang mga problema kabug-ato kaluyahog mga pagsulay mao na nooy atong giintertin. Dapat sa atong pagkakristohanon ang atong giintertin ang presensya sa Dios. Daghang kayo mga Kristohanon di malipayon ug ayaw tuguti nga usa ka. Ang kasagaran ra ba sa Kristohanon nga dili malipayon maoy bugulbulan, reklamador. Unsa may makuha nato ana? Balatian. Tan-awa ra gunang mga taong bagulbulan, reklamador sa panahon diha sa Old Testament gipangsilutan sa Dios. Ang yuta miabli o gilamoy silang tanan. Magsugod na gani ta og reklamo, bagulbol, pagpangumpara, maunay usas mga ilhanan nga nanakas kaluyahon. Ug kanang maong kaluyahon di na makatabang nimo aron ka magmadaugon. Ang makatabang nato mga kaigsuonan, dili nato tugutan nga maghari ang kaluya. Ayaw tuguti nga maghari ang kaluya. Kanus aman malikayan ang kaluyahon sa panahon nga muhatag ka sa imong kasing-kasing una-una sa pulong sa Dios. Imong tipigan kanunay, huna-una kanunay ang mga mensahe sa Dios. Ang iyang mga saad, ang iyang mga pamaagi. Mga igsuon, bless kayo ka nga nining tagnaa nakadungog kas pulong sa Ginoo. Bless kayo ka. Bless kayo ko. Ina imong tapad, ina imong pamilya, bless kayo ko. Ina imong kaugalingon, bless kayo ko, Lord. Kisa daghang mga tao sa kalibutan, usa ko nga nakadungog nga usa sa pinakaimportante ang pagpuyo ug pagkinabuhi dihas imo daing presensya. Hallelujah. Happy Sunday sa tanan.
Bless Sunday sa tanan nga nagpabilin sa presensya sa Dios. Ako moingon ko nga congratulations sa matag usa nga diin giubanan sa Ginoo. Timan kung pabilin kang magpatudlo sa pulong sa Dios og dunay mga taong gigamit gipadala ang Dios aron pagtudlo kanimo, usa kana kailhanan nga naa kanimo ang presensya sa Dios. But dili nimo mabati ang presensya sa Dios sa tanang panahon kung sa imong pagtrabaho, sa imong pag-atiman, sa imong Pinoy-anan, sa imong kaugalingon, sa imong pamilya, gitutukan na nimo ang mga mensahe sa dautan. Ang pag-atiman nimo sa imong pamilya, sa imong kaugalingon, sa imong Pinoy-anan o sa bisan unsang klaseng trabaho, buhata para sa kahimayaan sa Ginoo. Buhata para sa kahimayaan sa Ginoo. Una niingon si Pablo, bisag unsa inyong buhata sa pagdaig pagpasinuog sa Ginoo. Oras sa ato nga pakiguban, alas 6:25, kinahanglan na nako nga manamilit para sa ato ang panimbahon, maangandam sad ko kuyog sa akong pamilya, sa asawa, og sa ako ang mga kaigsunan nga maoy nitabang para mubarog ang balay alampuanan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Naa diri si Pastor Erwin, Brother Duran, o niya karong hapon murag dunay mo abot si Pastor Miliboy, o niya pagka 19 na napoy pastor nga mo abot. So inana ang sitwasyon diri sa ato ang main sa ato programa. Daghang mga tao nga gipadala ang Dios. Mo nang ang pag-atiman, ang pagpakaon, wala gyud ihikaw sa Ginoo mga kaigsuonan. Kada bitaw nakakaon mig tarong, usa kana kadako nga ilhanan usab nga ang Dios nag-uban nato. Tanaw ra gud si David, atubangan sa akong mga kahaway, giandaman mo ako pagkaon. Nakakaon kag sakto para daygon nimo ang Ginoo. Nakakaon kag sakto para dili ka maluya. Nakakaon kag sakto dili lang sa mga butang sa kalibutan o sa pagkaon sa atong pisikal. Nakakaon kag insakto nga mensahe sa Ginoo para lig-onon og dasigon ka. Ako nagtuo nga sa imong kinabuhi gipanalanginan ka. Magampo ko alang sa ato ang pagpanamilit mga kaigsuonan. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imong mga mensahe nga milig-on midasig ka namo. Salamat o Dios nga imo kami gitudluan kung unsaon pagpabilin diha sa imong presensya. Dili pagbisita lamang kundi sa pagpabilin diha sa imong presensya. Salamat o Dios nga imo kaming gilig-on, imo kaming gidasig, imo kaming gitabangan, imo kaming gi-bless Ginoo sa tanang klaseng bahin sa among kinabuhi. May espirituhanong bahin, even sa among kalag, emosyonal, even Lord sa material, physical, padahin mo kaming gi-bless. Kini imong gihimo para amo kang daygon pasidunggan sa tanang buluhaton. Samtang kami magapadayon Ginoo sa pagpangandam alang sa among pagsimba pagdaig kanimo. Salamat sa imong langit ng proteksyon. Ang ako mga kaigsuonan, mga katawhan Ginoo nga naakaron sa ilang nagkalain-laing mga drugal dapit Ginoo. Panalipdi usab sila sa ilang pagpangandam ngadto na sa pag-adtog balay alampuanan. Salamat o Dios imong pagdasig kanamo. Mga pagdaig pagpasalamat among ihalad diha kanimo. Kay alang lamang kanimo ang kaduganan, kahimayaan, amahan sa ngalan ni Jesus. In Jesus' name. Amen og amen.
Kalaygon ang Dios kini yugsoon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi. God bless. O good morning, happy Sunday sa tanan. Pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay magapagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing.